Gamit rundong. Yan yung pagkuhan dito mo ng yusta sa liko dahil. Ganyan, indot ko yun. Tubig. Hindi, totoo kay kuan ba? Classic. Ako ka nang kuan ba? Kinaraan nyo ba? Oo. Moderno ang gignaw. Mga kapitan sa pambot nga. Di ka bantay ba? Gabot na nilang mga kuan. Dagas, pambot, anong pasang ginaya? Katig. Andara na, mandar minuro na, andara na. Oo. Nakuha din sakyan na na ito. Tubig mo na, tubig. Wala man sila. Sila ang galyon. Yang dos na mga siya. Sa British mo tungkuhan pa ito. Ang damang ba? Yang dos na mga siya. Bisita Yung na. Tuyok na siya. Tapos na yung ihay ng lapit. Tapos na, kanang mo man escort ya, kanang Coast Guard. Hindi na magluto. Kanang Coast Guard na, muna yung sunod niya. Yan yung liko. Ubay ni Tis Maria. Sa tao. Nawa na. Subang ni na to diri. Bawa lagi. Lapin niya. Midfield na. Kaway. Lagi apa lapin lagi na. Betul dia. Betul lagi dia. Alay, atubang. Ala. Layuas mga pambot eh. Wala pa sunod. Kuan perono. Balik ka na.
buwan, suko na niya. Fried rice! Tara, fried rice, tara. Mahay. Kita magbahay sa kwarta. Kaya nga itong mapalit. Fried rice! Tara, fried rice, fried rice.